Nindot kay guys no, tanaw ng atong mga anak ko na nagduwa. Sa dili pa na sila mato guys magduwa. Kanindot pamalandungon gayod. Sa atong kinabuhi. Kung magpabilin silang bata o kabuot. Ikadagko ba? Inani lang gyapon. Magduwa. Dili magkuan, dili magindigay, dili magsilos-silos, dili magkuan ba? Nindot kayo mo? Still bata lang yapon sila ba? Sa? May naikadag ko nila nga magkasabot sila. Maguwang is manghod. Nindot kay tanawon. Pero tagsaragid guys. Na realidad guys sa igsuon. Ikadag ko na iaiyan lang yun. Iya kay nanay tagsa ka pamilya. Digid magpermanente. Sa in English pa, no permanent in this world. Chamba. Oh, chamba. Bitaw guys, wajib permanente. Des kalibutan. Muna. Sayag ka intan-aon. Kaning mga panahon na guys, dili naman nimo balik. Dili na jud nimo balik sila. Sa ilang pagkainani. Lumalabay ra jud. Daw aso ba? Mulabay ra jud ni siya. Muna og na mo yung mga bata, paduwaan ninyo kay mulabay ra jud na silang pagkabata. Paduwaa. Ilan sa ilang gusto basta di lang dautan. Duwa. Kay kaning bata guys, mulabay ra jud ni ilang. Mulabay ra jud ni silang pagkabata. Wa jud lain. Tahom kay sudungon ang ilang pag banding-banding ba. May tag hanto ni siyang pagkadako pero dili jud na mahitabo guys sa gikasulti ko na sunahan. Dili jud na mahitabo. Kung madako ni sila na may tagsa ka prinsipyo. Tagsa ka ilang gusto. Tagsa ka pamilya. Ano? Dili na jud mabalik. Muna. Ato jud suliton. Ug unsay naa na to karon. Kinahanglan og malipayon ta. Di na to talag chance ang atong mga kaguol, mga kabalaka. Isalig na to. Sa Ginoo ang tanan. Na guys kay na mga tawag na ni sila ron taon guys. Ano? May na sila.